bantog di ay na missing ko kay na-diagnose mong sakit. Ana so. Ano may sakit ni mo ay? Ano kaning nakuy PCOS call ana. May nag-message ani ba sa kana ganing app gani sa Facebook kanang anonymous ba siya nga. Ni gwapo lang ka kay retokin na ako nga. Uy, wala pa dili pa ni retoki ha. Gwapan ako. Ito lang, huwag naretokihan dyan. Wala na. Dili sa tanang panahon ang mga content creators permi happy, hayahay, ang mga content creators, tao lang pud na sila og naana sila yung mga ginaagian. Mo na nga for the first time dinhi sa programa sa mga Bisaya sa Chit Chat ato ni naay usa ka content creator nga gabalik kay kini dugay na kaayo ni siyang nawala sa social media ug daghan na kaayo ang mga natingala kung naunsa na gyud siya. Mayong bungkag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina. O kani matubag na gyud ang mga pangutana sa iyahang mga fans. Si Ira Daniel Ferrando, also known as Katik, mubiya na ba sa social media or nagpahulay lang? Hello si Moy. Hello, ay gwapo na kay si Moy. Katong last chit-chat call kay wadi ko ka make-up. Wala di ka nag-makeup pa to? Wala ko make-up pa to. Karon nag-makeup di ka karon? Kay murag dili na siya lospan. Gwapa na. O gwapa na kag samot. Murag naanay ko, ananay kabag-uhan imong naong ay. Usa may bag-o sa naong ay. Ang buhok. Murag mo man gyapon ang bago, gibot nga ra og kanang color. Buhok ra jud? Buhok og ang nawang. Ay, ala! Gusto niya iingon ni Uncle ang akong ilong daw. Ala! Gusto niya i-mention ba nga? Nga naa na gid kay ilong. Kaya katong last time nga naga diri ang imong absent. Na pa man to no. Na-absent siya na. Yung ayro. Nabiyaan akong ilong karon nadala na jud na ako. Ay paristoryahan na to na unya. Yes. Ay akong tawag sa iya. Si Ira, isa sa mga manghod-manghod nako sa industriya og si Ira pirmi po na dinhi sa balay. Yes. Pirmi ko dis balay kay lami mi sudan good pirmi. Yes, tik-tik. Yes. Atik-atik. Tas kuan kayo kanang murag sanctuary nilang lugar diri mo. Si sanctuary. Kanang I'm finding myself here. Nature. One with nature. Pero kani ay ha, kumusta naman gyud ka kanang tinuod? Sa tinuod lang jud ko. Ala! Kumusta naman? Okay, pero somehow dili pud. Ana good. Ana. Unang absent di ay. Dugay nawala si Ira or si Katik sa social media. Wala na kayo kaga-upload og mga videos. Siyempre si Katik na ilhan man nato na sa iyahang mga skit no sa kanang mga eskwelahan no kanang mga pakatok niya kanang mga scenes nga naa sa eskwelahan. Wala na kay upload ay nga naman ni siya burnout ka na kay ginaagian kuan call hala burnout ay pero bitaw cool kaingon jud ko nga na burnout ko na burnout ka tapos isa po di ako kanang nawala akong drive ba kanang ang drive gani buhat og video na moagi jud na nya murag dili ni siya first time jud ko nga nawala ko. Pero kani nawala na sad ko. Pero kani man mas dugay ni yung pagkawala. Gani no. Hala. Natingala na ang mga tao nga nawala ka. In fact ang uban magsigpangutana sa ko may yung rapog ko nga maybe she's trying to find herself naging nana no. Normal ra gyud nga ma-burn out ang mga content creators. Kani nga chit-chat at least mabalaan pod ninyo nga the other side sa pagbuhat og mga contents. Sa Ira, sikat naman yung gaayon pero kana, niagi siya og burnout. Pero ay, unsay mga factors nga na burnout ka? Do you think na dili na effective yung mga videos? Tingon na ba imong na-feel? Or na ay mas deeper ka nga ginaagian? Ay, sa tinuod lang jud ko, pag mubuhat jud ka og content, kana yung gusto jud nimo nga, sa imuha gikan ba?
nang Happy ka. Happy ka. Oh, nahunaw-naan jud nimo nga kanang dili lang nimo na derive lang nimo or na adapt lang nimo sa internet kanang alam mo what yung content kay na ako hinunaan karon. Pero sa katong manggong nawala ko call kay wala jud koy mahuna-hunaan. And then kung naaman makita na nako sa internet baka nang medyo sa tinuod lang makaingon jud ko nga ay hala uy kanang saan pagbuhat og content nga kanang original gihapon ana ba kanang diha gihapon maghuna-huna gihapon ko. So murag na pressure ka? Oo, na pressure jud ko. Na pressure na gid ka. Kanang kung makita ninyo sa internet kanang murag wala ra ni sa iya ha uy kanang easy ra gid ni ana. Pero sa tinuod lang ko kanang kada content creator jud maka-feel jud. Maka-feel man gid. Pressure kay like asa man gi ka nang atuang kuan sa atuwa man gyapong viewers kanang maminaw man jud ta sa atong viewers kay ani nga ala gusto mi ani nga makita sa imuha gusto pud namo kani mahitabo sa imuha ana ba sometimes I feel ko nga kanang katawanan ba ni siya or kaning funny lang kay ako ana ba kanang, so nagasugod na ka og doubt. Oo, nagasugod na og doubt sa kagalingon ko if kanang na kung funny ba jud ko or dili ano ba or kanang naga-put up na lang ko on a show ana god feel ko kanang imposter syndrome kabalo ka na ko o ingon ana feel me ang imposter syndrome kanang mura og walay believe sa kaugalingon gina-deny niya ang mga compliments murag dili niya dawaton murag ingon ana so nga naman ay kay kana ingana jud ko sa sugod pa lang na kanang pirmi bisag I did good or I did great kay naga-doubt ka sa oh naga-doubt and then maabot jud sa point ko nga kanang mag-stuck na gani na siya ang doubt ba unya ma-feel sad na ma-feel bad na pud ko sa kaugalingon ana antod mawad-an ka gana mawalan jud ko motivation or mawalan jud ko drive pero naman gud ni trigger points ay kung anong naingon anak ka is it because na pressure ka sa numbers, by numbers, the views, the reactions, kaniba sa imuha na maapektuhan ka magtanaw sa imuhang analytics? Kuan sa tinuod ko dili man sa analytics wala man okay ra ko if like gamay ang shares or gamay ang views or likes wala sana kay dili man jud na siya kanang pirmi or taas or ana ang ano lang jud ko, ang kanang content, ang quality sa akong content na ginabutang sa internet ba? Dili nakaganahan. Oo, murag ingon ana, murag kanang maka-feel nako nga nagyaga-yaga na lang man siguro ko ani nga point. Uy, kanang murag gusto pud ko ba like nakana, gusto ka mo evolve. Oo, kana gusto ko mag kay mama na ako nakita sa imo ay murag dili naka-happy as katik. What I mean by katik is ang nailhan man gud nga katik is katong gara katong gabuhat og skits. Naama na natural man gihapon siya sa imuha pero mas karon mas makita man gud nako ang seryoso nga ang pagka-Ira Daniel na gid nimo eh. Opo. No, murag ang imuha bang buot ipasabot ay nga mura og somehow gusto ka mo grow. Opo. Ana jud ko gusto jud kanang dili ko gusto nga I mean, ako gihapon ang katik pero dili ko gusto makita siya as solely lang katik lang ana ba? Like kanang gusto ko makaila pud nga. Ala kanang nagaingon ani pud di siya. Kabalo pud di siya ingon ani. Ana ba? Pero sa tinuod lang lisod jud siya kung mingon ka ko nga gusto jud ka mag-evolve niya imong ingon ana imuhang like image sa internet maglisod jud ko kay mo jud ako. So unsa man gid imong gusto ay? Ang gusto jud nako. Ang gusto lang jud nako ko kaning magbuhat ko kanang content nga kanang ako adyong gusto i-put up dito ba. Nga kanang ako adyod like kanang ako gihunahuna gid nako kanang kuan jud nako by heart ana ba. Dili lang kay kanang mga skit lang ana or something nga kanang funny lang gusto po kanang makarelate ka pero kanang mga heartwarming ba mga nana kanang makangisi na po ana god ana. Pero unsa man gyud ang gusto nimo nga direction ay kay karon sa ato ang pag-istorya dili pa siya anak kaklaro sa kuha. Unsa man gyud imong gusto? Is it magpadayon pa ba ka sa mga skits nimo or
mas ipakita nimo karon sa mga tao ang gusto gid nimo nga buhaton? Kana kol, mas ipakita nako ang gusto jud nako buhaton. Okay, which is kanang kanang fashion. Opo, kana jud. Kay fashionista man gyud ang dating nimo, ang mga hilig nimo fashion man gyud. Oo, ingon ana jud kol. Unya mga makeup ana Okay. Pero ikaw, andam ba ka? Wala ba ka nahadlok na basig dili dawaton sa tao? Sa mga ga-follow nimo? Kay mas, siyempre, gi-follow ka nila sa una as katik. Nya karon magbag-o na ang imuhang style. Unsa man? Dili man cool. Actually, hadlok jud siya. Pero kanang nasa kong utok is like, dili jud nako walon ang katik. Okay. Gusto lang jud nako siya nga kanang, hala si katik, kabalo po di ani? Ana ba? So, wala nimo natubag akong pangutana ganiha. Magpadayon pa ba ka sa mga skits? Magpadayon pa jud ko. Magpadayon ka sa Magpadayon. Naalang jud sa ko aron nga kanang medyo distant pa kay ko ana nga feeling gani sa skits karon kay sa tinuod lang nahutdan naging ko kay ideas ko. Okay. Murag natilok na nako tanan na all out na gyud nako. Also, ang isa makawalang motivation ko kay dugay mo ko matulog. Ana ba? Unya ko nang pag anaron man gud nimo nga habit ka nang dili matulog, dugay matulog or kanang kulang imong tulog kay hinahinay mag-deteriorate imuhang ano ba? Like kada ganing kusog sa lawas o kanang dili mag-function well imong brain ba. Mao po na ako napansin kanang dili gyud ka kanang dili ka matulog og tarong, mag-eat og tarong. And also dai ko bantog di I'm na missing ko kay na-diagnose mong sakit. Ana so sa may sakit ni Mai. Ano kaning nakuy PCOS ko ana nagpa-doktor man ko kay like nag-ask na jud ko ba ano man hindi na jud ko katulog kanang basig na ni problem. Tapos Unsa ang PCOS? Ang PCOS ko man na siya ang kanang ovarian something cyst imuhang ovaries ba. Ana ang gi-explain sa kanang naman ay stages god para mahimong Pero ang imuha is dili palala. Dili kanang dili man siya something nga lala ko ang PCOS like kanang okay. Need lang jud nimo i-change imuhang lifestyle and your eating habit. Ana jud ko which is lisod kaayo for me. Kay problem jud na nako. Pero nganong dugay makatigtulog ay? Mo gani ko lang isa sa mga rason nga isa pud sa mga pangutana nga di na ko matubag. Nganong dugay kay ko matulog. Pero bitaw sa mga kay sige kag cellphone unsa man? Dili pud sa dili. Sige kag daghan ka ginahuna. Kana. Okay. Kana. Unsa may mga ginahuna nimo? Mga ginahuna na hukol kaning ganing ma-pressure pud ko kay wala ba ko nag-eskwela last year na pud. Karon nagauna ko if kanang tulit na ba og muskwela ba ko ano ba. Okay. Mao lang na akong pirmi ginahuna ko kanang sige po kog as if unsa ba jud akong na-achieve this year? Unsa ba akong na-achieve last year? Ana ba? Okay. Magsige jud kog count gani which is pangit jud na siya nga habit ko nga kanang magsige count gani. Mura ka og nakay nagaagi kag crisis. Yan. Nga murag sa kuang edad ana ba? Nga murag nana ba ko yung mga na-achieve murag ingon ana? Ingon ana ba? So ang imong plano is mobalik pud kag eskwela. Mobalik jud ko eskwela ko. Sa next enrollment. Karon nga year. Magpa-enroll na ka. Magpa-enroll jud ko, promise. Ana di ay kay ko naman gud. Tinud-anay na. Oo. Daghan kaayo og pressure, especially ikaw ay nga naa ka sa social media. Na medyo nasabtan ako ang imong maginagian in a way nga it's because naa ka sa social media ang imuhang kinabuhi naara pod usahay sa most of the time nasa social media ma-compare nimo mga kaugalingon sa laing tao. Mo na nga ma-pressure ka, magsige na kag-overthink mo nung di na ka makatulog. So, siguro lesson na lang pod ni para sa tanan nga although si Ira dili ni siya minor ha kay Ira is already 20. Uy, na di ubang ko nga magtuo nga 14 ako, 16. Pero 21? Mag-21 ako. Mag-21 na. Mag-21 na si Ira. Pero importante kaayo nga kung pwede lang gyud bawasan ng social media kay kusog kayo na makapa-depress, maka-pressure, maka-stress. Tinuod kay maka-vouch pa na ko. Morning pinaka-rason jud
nganong dili ko kabuhat og contents call kay kanang nay nag-post og something about sa kuha. And then kani siya nga About ba ni bullying? kana about sa kuha. Okay. And then feeling victim daw ko, gusto lang jud daw ko nga tanan post daw kay naa jud daw ko i-ride ana ba. So kato ko murag gi-invalidate ni akong entire experience gani. Pero wala siya sa narrative. Wala siya sa narrative nako. Wala jud siya kanang isa kadlaw jud siya gihilak. Wala jud ko nagkig-away, wala jud ko kanang kuan jud ako siya gigawas jud ako siya sa akong friends. Gias na ako nga di ba tinuod to nahitabo jud to kay murag na gaslight gud ko call kanang murag kog na make believe ba nga wala lagi na nahitabo like kanang sa voices in my head ana di ay may na settle jud siya call. Okay. Na settle jud siya. Okay. Mo nang naka give og ginhawa sa kuha ba na good. Kay di ko gusto gani nga nakoy beef sa isa ka tawo gusto jud ako mahuman jud siya ana. So unsa may lesson nga na-learn nimo? Na ang lesson na nga na-learn ako call kay kanang at the end of the day kay kanang imong ko galingon ra jud. Ang nakabalo si mong ko galingon. Tapos so ayaw ka worry. Mo gani. Mo gina ang perminti ninyo timan-an mga naay manira sa inyo ha. So again, kamuray na kaila sa inyong kaugalingon. So if you think na wala mo giapakan nga laing tao, you don't have to worry. Bahala nagmawad-an mo mga friends din ha. Kay ang tinuod nga friend dili man mo mag-ingon ana, magdinautay. Real jud ko. So ayaw kung if kailangan nga if wala kay mga friends, if you think gipanglibak na ka and you know yourself nga wala kay gibuhat nga daotan, wala kay angay ikadlok. So kana ayaw i-pressure niyo kaugalingon nga kinahanglan nga naagid mo barkada always kay usahay kanilaging social media mo isa sa mga isa ni sa mga makadaot gyud sa tuwa. So ikaw Ira, since ikaw naapog ka sa social media, you have a responsibility kay daghan pug kag mga followers nga mga bata. You make sure nga gamiton pod nimo ang imuhang it's ginahan ko sa mga contents, it's really entertaining, pero as much as possible pod gamiton nimo para maka-empower siya especially sa mga kabatanunan. And this is a good step ha nga kanang nag-open up na ka nga ikaw naagid pug kay ginaagian. Jud ko dili jud sa kanang pakatakatawa lang pero sahay lami pud siguro kayo madunggan nga okay ra pud kay ana ba kanang mapangutanan pud. Okay. So ang pangutana karon sa kay ang imong mga followers basig matingalo kanus amang gyud ga mo balik og upload. Pag feel na nako ana di oy. So dili pagyapon. Naapaka sa marag unsa man gina-condition pa nimo imong kaugalingon. Actually gina-condition na nako akong sarili last April pa ko. Okay. Dili pa kaya. Kanang feel na ko this month or next month. Ana You take your time ay. You take your time. Kay hibalo ka although pag dugay ka mawala maapektuhan imong algorithm. Pero mutuo sad pug ko nga maski dugay ka mawala mo-upload kag kalit. If ang imuhang content is something na ganahan gid kayo sa tao, wala na siya problema. Dili ka mabalakas sa imuhang algorithm. Good luck sa imuhang pag-relax. You take your time ay. You take your importante kayo na isa pud na sa ako ang mga na-learn ako sa ko ang journey dinhi sa industriya nga niabot na ko sa point nga niingon ko nga if dili na ko feel magbuhat og content, dili ko magbuhat og content kay pangit kay nang pinugos. May ma-feel na sa tao ko ang imong content pinugos. Kana jud ko. So you take your time kung imong mga followers or fans ba imong tawag sa ilaha, imong mga supporters, kung tinud-anay man na sila, mag-atang ra man na sila. No, ay, pero daghan gani ka. Yes. So kana lang good luck and thank you po. Sama sa imong giingon, ako pod I look forward sa imong bag-ong contents ay. And syempre sama sa giingon ganihang imong bag-ong look bagay kay sa imuha. Kuan call kanang nag-message ni boss kana ganing app gani sa Facebook kanang anonymous ba siya nga. Ni gwapo lang ka kay retokin na ako nga. Uy, wala pa dili pa ni retoki ha. Gwapa na ko. Wala lang og naretokian jud. Wala hilas man kay to pagkaingon mo eh. Basta kung asa ka happy. Gani no. Dagan king salamat sa imuha ay sa imuhang pag open up
first time ni Ira nga mo open up sa iyahang mga kaagis kinabuhi dinhilang na sa programa sa mga Bisaya sa Chit Chat aton. Yay!